So, ores. Kumana ma'am. Yeah. Oh, kaya ating iba. Guys, so it's pamper day. Magpakanta ko ang buhok. Guys, paayos ko. Agray. Kiat mo lagi. Ano ko si Eva, Para si Eva. Dugay kay may makalahos ani guys. Kaya among iro, nag-una na siya. O ba na mo si Eva? Ha? Di na muli toy. Di na muli katong nag-video pod mi. One uli kalaban noon. Uli. Palaban. Uli. Ay, ikaw mo uli. Uli. Nintago ra. So, dili ako ang bida for today's video guys, si Ate Eva, kaya atwa siyang ipa-makeover. Hi guys! So, namin dali karon sa Dawn Salon. Ayan. Dala na ko sa Ate Eva, kaya ito ang ipa-makeover sa Ate Eva. Makeover is real. So, unsa man imong hati nga kuan? Reband? First time ni mo magpa-reband? Hello, first time na Ate Eva magpa-reband. In kitay makapa-virgin sa buhok na Ate Eva. Charot. Ay, dako kayo tingog. Sorry, ma'am. Uy, wala si kuan. Ay, sana all vacation. Isa tong stylist karon si Ma'am Carmel. Shout out to Ma'am Carmel. Hi, beauty boy. Cute. Pasauna din sa Tiiba din nagpangitarog ko kay full pa ang salon. Tiiba na. Oh my God. Pakat pud niya gamay iyang hair. So pinanggaon ako ni pag-ayos sa Ate Eva kay buba ni tigluto ni Marky para lamion niya perminti iyang mga luto. Charot. Yeah, vlog. Cute. So naa na si Marky og iyang editor kay alamay gi-monitor kung naa ba jud mi sa salon. Charot, basin daw mangita ra kog lucky. Charot. Diba? Ayan, human nagbutag bidisina ang hair na Ate Eva and ako apod. Mugwapa na jud mi na Ate Eva ani paghuman. Samot na jud kundi palakko ni Marky ani kay bagong reband. Charot. Ay actually dili ni siya reband guys, treatment ra ni. And gitone down tong color na ko nga balayage dati. Ang tinuod-an ni guys is last November pa ni siya na reband, then gibalikan siya og treatment last March or April ba to, then karon na pod. And giwash-wash na ang hair na Ate Eva, and then gi-blower and paghuman gi-plant siya bago siya butangan og color mo niya. Di ko sure. So kining ako guys, isisa lang ni siya kaagihan kay gisabay naman ang treatment og ang color. Ang ka Ate Eva kay murag ikaduha siya applyan og something sa iyang buhok. Ba? Kita na jud apam. Pangatag ba? Apam ba na yung goal? Ano dito? Nice. Split na kayo ito iba. Load na siya apil. Manako. Tapos ibang lako. Diyan. Tapos Ito color. Color na. Ako man ako. Himuot kay ko ni Ate Eva ani kay nahumana naman kuno tapos siya wala pa, tapos mga around 6 PM na siya to 7. Kanang mga orasa isting luto naman na. Sige na gyud siya giingon na, "Mom, basi masuko na to si Sir ba." So akong gignan si Marky din mo to ingon ni Marky nga pagwapahasa na sa Ate Eva dira ay lang sa may hunahuna adiri. Ay, ores. So, ores. Kumana ma'am. Yeah. Oh, kaya mo ating iba. Hila akong gibuskog mo. Picture one. Ilagtan nun. Kasi ma'am, almost style yun. Oh,
Ores boy, Ate Iva. Lahi o dun si Ate Iva dyan ba? Papansin niyo kayo. Guys, sumanami. Umuna si Ate Eva. Gapa na kayo siya. Oh my God! Ano kayo sa Ate Iva? Oh, pinakanan ko sa buhok.